Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. O karuna ni Alay sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Gaw, Fanny. Kaluin ni magaw, uy. Huwag ko magtuo nga mamatay kag sayo, gaw. Pero unsaon taman, dili man kapungan ang kamatayon. Pero gaw, ayaw ka pala ka. Dili na ko pasagdan sila si Tia Esper o si Tio Felipe. Atiman na ka sila. Labaw pa sa imong pag-atiman nila. Ako mo imupulis sa imong dapit gaw. Buhaton ako ang tanan. Aron, hingpit silang malimot nimo. O ako na cute ang isipon nilang anak.
Ayaw dyan ka bala ka, Gaw Fanny. Kay pasalig na ko nimo. Mas buutan pa ko kinimo. Renan, dali, Joel dali. Ha? Kuan, diri lang ko, ma'am. No, dili mahimo. Joel dali. Oh. Nga ano, ma'am? Gaw, Fanny. Ni si Renan Gaw. Nahibaw ko dako kay sa gusto nimo sa buhi ka pa. Pero ikaw, bisan gamay, wa kay gusto niya. Pero like kita Gaw, kay ako nakagusto ko ni Renan. Ma'am. Di niya atubangan sa imong lubong Gaw, Fanny. Renan, mo angkon kung nakagusto ko nimo. Dali, padiol pa na ako. Ha? Gaw, Fanny. Ako na si Renan, ha? Gaw, Renan, haki ko. Gusto kong musaksi si Gaw, Fanny, sa atong love. Sige na. Ayaw, ma'am. Sa inyo. Ayaw kong ina nga bayot ka. Di ka makamaong mohaw kag babae. Naibaw ko lalaki ka rin, han? Ma'am. Basta sige na, haki ko. Haki ko. Dili. Unsa na ako nakita? Naghawag sila si Renan o Caroline at tubangan sa kong lubong. Si Renan, nakikahawag siya ni Caroline. Natintal na si Renan sa ikat kong ikagaw. Ma'am, buhi ko. Gusto na. Buhi. Renan, gitukmod ko nimo. Ma'am, girespetaran di ka. Giisip di ka agawon. Ug utang-utang. Ayaw kong tuloy makasaan mo. Renan! Renan, asa ka? Ayaw kong biyahe, Renan! Biset, bayot! Pagusok kayo si Ma'am Caroline. Maguna-una. Ug bisabot nga dili ko ganahan niya. Panyang, ako ni miabot. Si Renan. Panyang? Oh. Uy, tao. Uy, tao din sa payag. O, si Panyang. Ikaw sa tingali siya. Kahit unin pa yan, ha? Kain mo ka ito paingon. Oh. Panyang? Di ang kagikan? Nga namilakaw naman sa ka? Di na mag-iingnan naman ti ka? Nga dili ka magawas-gawas payag? Labi nag-adlaw? Diin ka ba? Dito sa sementeryo. Muduaw unta ko sa lubong. Oh. Pero wa ko mulahos. Kay nakita tamo si Caroline dito. Nakakita ka nga. Oh. Nakakita kong naghawak mo at tubangan sa lubong ni Fanny. Unsa? Nasaksihan ni Fanny ang inyong gibuhat. Ug nalipay ang kag ni Fanny Renan. Nalipay sa nagkahigugmaay na kamo si Caroline. Wa, may relasyon. Ha? Unsay way relasyon? Naghawak mo niya mo ingon kang wa mo'y relasyon? Basta wa may relasyon. Siya lang ang nakagusto na ko. Pero ako, bisan gamay, wa ko gusto niya. Gisultihan natin ka, anak. Wa ba? Pues, palayo niya Renan. Ha? Wa magkagusto niya. Pues likay siya. Aron dili ka matintal. Aron dili sakitan si Fanny.
SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kaayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit sa to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niyagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang sa taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Kaya na ka ng Panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang na siya. Motong, maakyo na kong tindog. Na ulian do ko, sige na ginamato. SED Panyawan Health Testimonies. Huwag ka makay gusto. Presley, kayo siya. Sakitan siya. Kay mahal ka usab ni Fanny rinan. Nakadungog ka. Nahigugma usab ni mo si Fanny. Unsa? Ngano nakasulti ka ingon na? Ngano? Asa ka? Unsay buhaton mo? Unsay buhaton ko? Mutuo ka sa rinan kung mutukan ko niya. Sa unang higayon, wa siya butuo nga ako si Fanny. Pero karon gusto kong sultihan ko sa rinan sa tinuod. Karon ito kisulti mo. Pasabta ko. Nganong naingon ka nga? Nahigog ba usab na ko si Fanny? Nganong nakasulti ka na? Unsa ka nang gikuha mo? Unsa ka nang putos? Unsa soda na? Oh, niya. Dawata kinirinan. Kwarta? Teka, kwarta? Nganong doon na kayo ni? Diinin mo. Ayaw na pangutana kung diin ni. Dawata. Og tabangi kong hatag ini sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang. Unsa? Dawata. Ihatag ni sa kauban nimong mga saop. Diinin mo kini kwarta. Unsa? Mga alas. Niaki mga alas. Kung sibuti pa sa buti ni. Ikaw may nagawat sa kabtangan ni Senyorita? Ikaw ba? Wa ko ni kawata. Kay ako ang tag-iya inirinan. Ako si Fanny. Buhi ko tinuod rinan. Unsa? Oh, asa ka? Ayaw pa ka na ako sa bayag. Asa ka? Sige, mahitabo kung masulti ko niya. Sayangay ko buhaton. May pagbati na diri sa kong kasing-kasing alang kang rinan. Pero maglisod ko pagpatuo. Maglisod ko pagsulti sa tinuod nga ako. Tugod kay laksot ko.
naman to siya. Huwag ko na siya makita. Dili ba yung magkapalayo siya? Tingnan makita siya sa mga saob ng nangita niya. Dili ko munong pagkitaon ko siya. Tingnan bibalik siya sa langob. Antuon ko siya. Huwag ko na siya makita. Ayaw mo siya paingon. Kinanapasabton ko niya. Kung nga namayingon siya si Fanny. O ganun, nagkupot siya sa kwarto mga alahas. Dili ko munong hangtod makitaan ko siya. Oh! Ikaw? Rinan! Nang Irmi? Ako! Ayaw na lagukda si Panyang. Pasagdi siyang makalayo. Ayaw siyag sa muka. Nagkinahanglan si Panyang sa imong panabang. Unsa? Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.